Kape pinatado ka ba? Tuba to sung tinir Di ko sa kwali. Ito nang to Sa lugar na bay? Giwanon. Giwanon? Mga bay, niya ta diri karon sa Karkar no. Yan ni ay kanang customary sa karaan nga kining sakayan ko no. Ay lahasan no sa ilang pagtuo. Kini bang ingon nga palilihi niya kita kay wa man kita maswito ani. So ato lang ning sundan kining ilang mga kalihukan karon so pakiton ta mo ron sa pambot bay. Economically dako gini pambuta. Sumo ning pambuta bay ang ilang kuan. Sani Intra na no. unsa ni bay? Kuan? Si tawagan ni say inaog sa dagat. Nya pasakyan og tao. Layo lang ako may pasakyan kani pwede ni siya. Mo ni siya sakayan ba yun ako kayong sakayan na. Mo ni kining tagiya sa sakayan. Pila na kaso nimo day? 100,000 no? So dako ko din no. Das pukot na Dana na sa pukotan na. So kompleto na gid siya. So kuan ba no kung magpahimo di tag pambot mo gasto gid ang kandidara no? Mga 100,000 kapin. Da sumakin na. Malagi base sa ilang mga palilihi ining mga patuon nila ba. Inaog sa dagat. sakto na na oy. Sa ato lang ning sundan. So mo ni nga sa ilang pambot. Singa ni Senyor San Vicente Ferrer sa ato ba kuan ni Santos. Bikas. Sa Vicente ko. Ito pas bikas. Ano pa dis bikas? Mahal gyapon ni Santos ha. Dahil sa Vicente. Kaya tan tanaw ni. Kuan ni kato ni si kuan katong para ino nga si kuan Chopilo Kamumot. Mo ni kanang kuan kining giingon nga umaabot nga Santos. Kuan pa man ni siya karon kanang Santos na ni. Oy sige. Santos ay. Santos na atong kuan saka. Na Santos day. So Santos na siya. para enroll no ni Santo kuan sini. Usa na siya katuig adto. Saint Chopilo Kamumot. So ligo na kayo ang Pilipinas day kay tulo na Santos. Si kisa tong usa gani. Si katong na Santos ba? Si kuan San Lorenzo Ruiz. Unya katong usa si Pedro Kalungsod. Pedro Kalung. O so Chopilo Kamumot niya timing pa tagakarkar pa gyud. Argaon to si Chukuno. No. Kuan. Kalungsod. Kalungsod. So karon ba ato ning sundan karon gikan dire hangtod sa pagnaog dito sa dagat. Makakita mo karon kung unsa pod kanindot ning dagat dire sa Karkar. So ato ning tangan karon nga bay. So yan tong amigo na. Mo ning king kanang palabad sa dagat. Ya kanisa unsa sa bay? Kuha na, mobila. Mo ni mo nabila. Nga mulik ko, nga asa mulik ko. Nya kini mo ni ang palaban niya. Kani siya. Amo ni dili sa ubos. Ako dili kay kuswito ani mga bay. Mandong bapa. Mo ni ang susa barko. So atong atangan karon bay hangtod inignaog dito sa dagat. Yan lugar. Duwan. Dire, nakabot ka ni Trogod. Bulhot. Kit. Bulhot. Dito nga ra. Yamada. Kaya na papale. Sagot. Great. Unsay purpose de? Palina. Palina. Unsay palina te? Unsa man sa ibutan dito sa pambot? Pasigaon. Pasigaon siya. Pasigaon siya. Unsa may isakay sa pambot? Pasok. Pasuhan. Mo ni siya bay ilang kita mo palina. Kuan man ni kanang unsa ni mura mag ginabas. Ginabas. Pasensya kay mga baya kay wag gigi ko maswito nilang kuan ba. Kita naka-akto lang kita nilang kuan Hindi ko tanong pag na. kalihukan ning pag Pag na to TV. himo pambot. Ano, itangtang ko ya. Di ni siya mataya kaya na. Ni. So may imagine mo ba ino awa gamay ra kay palabad ba niya awa. Ibutang na siya diha. Ya imagine nyo nimo dako kining pambutan iyan ang bilahon. Kusgan gid ning kuan ba ino niya. Ang kani kambyada ko no ni dano. Gamay kayang si tawo na. Biada. Amo sa nabila. Na ari dili kuan non dili kana liso-lisoon. Ana mo function sa ubos. Engineer, di ka ko engineer. Nya iyan ning
Yan yung kanang likuon. Pare ka kaya nila mo boy pag-ipakuan na Facebook kay buhok. Grabe ba no? Inadem mo dire. Believe ko sa kuan na ni Ben na unang naka-imbento ginani. Kining ani nga Bawo sa tata. pamaagiha sa Unyo ko. paghimo og kambot. Unyo. So, kaya kuan. Ato ning sundan lang maayo. Pisit do. Pero pisit ka bro. Tutu bro. Pisit Ako yung fisik ko. Di pa. Daling pagkuha sa sakayan kayo, kining pagkumanog buhat sa sakayan ang pagnaog pa labi na mga anong sitwasyon niya ang mga nagalsa ni ipamaa pa sa migas. So ano yung pagkuhaan sunod ang sakayan kayo ani duha ka saging So do. ngayon pormaha so kung may lain choice gyud again ni atlas sa salig balik dito Iya sakto. duha ka gianan ang gi pangitag pagi pay dipoy adto ba dito kali dere Kaya dia sakto ganyan dia. kikini dili mo lisod man ang kagian pag gamaya sa agian nang gyud so kung dere sa pikas ang dere sige go. Wa ni kalainan sa kuha. Wa ni kalainan sa pagkalasaw balay. So ilang ipili karon na ano sila sila muagi. Ipili karon. Ari ka sapan. Kaya atong. Pagante mo gamay dire ni nag-hoop dia. Di mo kalakkan kayo. Okay, uno, dos, ay. Hina na ha. So, murag nasulbad naggamay. Kay kini siya dayon na nito padung dagat. Ato ning amigo bino si Baito. Usa ni ka tato artist gyud sa Karkar. Na para kay smiling humble kina tong amigo. Pero sekreto ni siya
Kuan sekreto ra nigdalid ato artist ya ang himuay ni kinang mga tribal nga mga crops nga kanang mga nikusog karon sa atong nasod karon. Dili ko biisip ta kakarkar ba ingon ani gino ang magkuwag sa kayan ay mga ingani palihi no. So mo nilang gihimo karon. Kani mananagat mo nitong amigo. Dong na. Mana tayo na ni siya mga bay. Bayton, ako sang sundan Bayton. Okay. Iagi mo kanya sa may mga chips ay mga bay. Sumurad na sulba naging gamay. Kawan-hawan na nito kita. Ito na agi dito. Ano ba niya tayo sa ilaw sa mga chikusan. Mo ganahan mo pala itong mga chikos, pwede mo ari diri. Medyo hapay lang ito tungod sa bagyong udit. Ana Walter o ana, okay. Ito na atong sundan karon ug unsa ni ilang sundon dasan nga lakang. Ilang butang. Unsa nga ani bay kini ngani? Kuha ni siya, good. Kuha yan ba? Adi ba kani bang yan na niyo ba unsay tawagan ning kuan? Kini? Mo na ikating? Dili ni kate. Damba ba, damba? Ah, dambaon. Oo, sakto. Damba. Sakto di. Sa ilang butangan to para sayo na lang pag-alsa. Alsahon ra na mo. Oh, sakto to. Di ko ano. So, dambaon din lang tulo ni ka kuan. Karon sayo na lang pag-alsa so atong tanawon karon kung unsay porma sa pag-alsa ning barko ha. O unsa ni sakayan. Ang porma no kanigingon lang damo ba bay. Sakay mo ka. Okay. Ara lang do. Ato do pikas. Pagpikas. Ari dong uban. Are ha, ana. Dastar ni ha. Mahina kay. Pisto. Ono. Hop, hop, pira. Hop. Minuta. Silihan na sila sa may kalsada mga bay. Wala ni kalsada sa Barangay Tuyong. Say at kita bitbay ana street ha. Oh, street. Lugsong sige ato ning kupitan tani ha. Straight yun. Oh. Payon na sila. Nagbayanihan. Ito rin sa kay lahat. Sige raw. Iya. Kaya kay. Yeah. Oy, dati. Sabihin mo ah. So aray dili inaong dapit ba ini? Ang barko. Kaya ang inahanan niya dapit da. Dagat naman siya. Saka na diha. Singanin ni kanindot ang lugar sa dapit away sa barko. Dilatral ni gamay tungos bagyong udit. Resort. Na Butan resort. kani sa padung na ni sa kay ba mo ba no? Doon na narabay masaag diri nga mga butanting. Ani na pinabaka bago lang karon gini atong kauban diri nga nanagat sila. Gamay kuno kay sila kuwag isda kay gipangaon na ning mga butanting. Karon ba yatong tanawon nilang plano ha? Ato ning sundan. Unsaon nila pagliko ani ning dapita kanang pormaha. Suporte magsikuha ani. Nahina yun. Nahina mga guys ha.
Mamatay mo na. Mas kasi ha. Ako na. Oh. Kita na tayo mamatay. Balik sa limuagi mga bay. Dero ang dagat. Wow, pagdating sa dagat mga bay. Hapit na sila sa finishing line. Oh ni guys. Di lalim pagtrabaho na mananagat. Di lalim. Boy! Arya! Boy! Hop! Oh. Luya kabayo. Kabayo! Gamay na lang kuwang mga bay. Gamay lang bro. Gamay lang dole. Kira. Sumuni ang dagat. Muni ang dagat dili sa karkar. Oh, medyo lubog lang gamay no tungod sa low pressure area. Pero wala ni siya problema sa kuan. Way mga low pressure limpyo kay ang dagat dili. Panas kayo. Bulag di. Kapoy gibay no. Kita gid mo sa sitwasyon. Gikan sa pagbuhat unya pag-alsa gikan didto pagpadung diri basta ko ga-vlog wagi ko gi-alsa gigapuyan ko gasunod so kita ninyo karon nga dili gid sa yun Buan eh. Bate gyud. ni pahuway pa karon ni siya Ali gudang! Dagi nili sa trabaho ah. sayon na no sayon na ron na po ay Kaning trabaho, ay sayo minagat eh. Asag kalisod. mao gyud iya wa human lang Sa trabaho ah. sayon ra Gina kay. Ha? Ray, nahinay lang ha. so ana tugpa na sa diri na wala nindot na kayo ba no okay Tumba na ha. anas dagat Atbangi lang, atbangi. unsay Kira uli mara. unsa may katapusang lakang ani bay mao na ni siya Okay, duka man na siya gaw. base sa kanil Kanaod pa na siya tarik katig. Nya na pay palo anang tunga. so base ni sa di ba kanang base sa palilihi di wa pa ni mahuman karon Wala pa na. wala pa na Tupat na padong ito. so ato ning kuanan bay sundan tani bay no wala pa ni mahuman ni sistema ha Wa pa na maporma butangan na siya tarik ni katig. Nya dayon. ato pang makina no Oh, dili pa taod pa. Ato na padong kay. Kuman dito ilang kuan. oo no Ari na to iagi maglisod ta. oo sakto no Diri ta lugsong kay sayon ra. sakto gyud Awa daw. to dito ang ila ka Ate Rosie Oh, na dia. Sakto. Nara. Sakto, di. Mga nara dia. so ang tag-iya ning sakayan na bay tuwa na dito gatang daan Oh, re nang rose mo sabihan na. eh in fairness ani nila kini base ni sa pwede ko ni kalsahon gud nga yan no ra pero namgoy nga nang mga palihian ni nila ba Oh, di lalim na on. Asaha ko nang ikarusa. di Daog ba? di madaon bisa gani kupat ka tao di Kung bata ito na nya maglisod ta sa agianan. mo gyud kato lagi burgo ako ga vlog ko galibog ko asan ko Kung pamira ni pangitaan tong paagi na asa ta lusot. oh kaya andil sa pikas di naman to naman siko Oo, man oo. Kunura. sakto gyud Ito na. nya kanhi ba nakapait para ba ni bay kay okay na tanan Oo. ang pag kini pag ginabuhay pagpanagat pamasin ba gini Oo. dili pa siguro nga Oh, di tak siguro oy. kaitan May ang isda atong hiktan. Ako na mo ako ang panagatan kanang Oo. yellow kuam na. nasi iya habi kini atong Kuam na kugling ng panagatan kana. amo ni ang kanang yelo Kuam na panagatan. kini sila tinabangay ra ni sila diri Kamay tabang rami kay hindi gitawag ko bayanihan so karon Ano ba ba? kita ni sa Kami dere pus mo nanagat tabang tinabangay ra mami. Di mi pres uban ng lugar na sagdaan ka bahalaan siya kay oh pati nagbatasan tawana. Oo, bitaw. Kami dere okay. kini way personalan Wala ko alang ni siya tabang yun. oh mani bayanihan sa kay naman gud bayanihan katong balik alasahon ni apo din ingon ani no kining sakayan alasahon Oh, na mura mag mura magbugat mas bay Tanawon mo gamay ra po hindi asaha. bugat daw eh nakani Ata. nagisugdan na nila Mana mana katig, tarik. oh Aron di na sa mutuwad. Ibutang nga nagkatig ana murag pako ba? oo kasi kanang murag ni pako ba mo ni gitawag og Tarik. tarik ang tawagan Ada yon katig ana. unsa man ang katig Tanaw porma sa kumpamot ano.
Akan mo radlaan sa iyang tubangan? Oh, kan tunga ana, ugloyo. Katig ana. Oo, sakto. Ano ano pambot gon gagmay na. Tara. Mo na, mo na ipurma gipon diha. Pero, diba, dako man ni sa kayan na. Dako ni ilaha oh. Dako man. Wala lagi nangangang, tapos lang mo gasto og pila to, 100,000 kapin. Dako na ilaha. Kil bambot ug makina mo dako pud itaod na. Ana gid. Sumay na lang nino kung dagang isda makuha ni. Adi do ba ya tumoy sa nindot niyo ang isla. So na bay pahuway sa ang mga nagalsa sa mga sakayan. Bali lang ko na. Wala tong tanawon, magsusunod ani. Dako yung dagat, lutaw na. So niya ang tagiya sa sakayan kaning ilugsong. Sa Manila gid ha, nay cook. Ya, buat belada. napagito ba? So, kuan. Made in Cebu. Native wine. Ayaw na dong, kato lang. Ha? Kato lang ida. Ayaw dong. So, kuan din sabay palihara ka ng mamay ka ba? Oh, mo gyud. Mga pagkaon yan. Ngani nga customary ba? Namay mi. Namay mi Murag sige, dagat. murag ingon ani no. Oh, may May dagat. mga salo-salo. Na. Kay ang ngayon pambot. So kamo nga nakasaksi karon nga nagtan-aw ni Pati ka tanawon. Mapay kate. trabaho Pero nanay katig. Kita nyo dili gid sayon. Pero nanay katig ni nindot ha. Taob eh. Kini usa nga gialsa. Wang kwali nyo, kau ka to eh. Daw boy, perjag kau ba? Kana ba usay tawagan na ba kana yang gialsa ba? Katig. Amo ni katig. Katig na. So pasensya no kay di kita sweet ko ni. Te, street tag ko na te. Amo ni tawgon nila katig. Kay usa nga gialsa. Duha ni kabuok. Aling paya do. May bano kay pag ingon nga ipaalasang sakayan. Nitando mo pud dayon sa mga tao no. Sa to pa naanda na Uy, gini. balibad. Oh, Kay- balibad. Tinabangay mo na rin. Oh, Basta ingon, nay alsahon, pambot. way balibad yun. Oh, ko agi mi kay. Ang kaso, anak ko ako Oh. Kuya, mahanyo ko nila. Sakto. Di po sila mabaliban. Oh, Tabangi ko ari kay. Ano? Natoy laing ko na termino na katong usab katong bitang magpapantay balay nga nay magpatabog sa tawag anay. Ang tabag panday sa balay ba yung mga silingan ra pud. Wa su ko ang kay. Nay na ingana do sa mga bukid dyan. Kay ang ako adri god. Kani sa sakayan. Amo adri god. Bus yun na nagat. Ah, sa mananagat lang na no. Oh, sa amo ara. Unay buhaton nga sakayan. Kini god. Bus man na nagat. Oh, kani sa kani mga Oh, ano? Kung nagat ba tinabangay ba? Di mi pres ubana. sagdan lang. Ah, di ko ana kay balik nagtasan. Sakit lang. Ni sila man tagtaw kasi mo alsa. Oh, mo nay lisod no. Kami kay ana rami. Oh, mo may pakialaman naman. Oh. Kirma. Tinabangay rin gini. Ang punto lang ginani kung may mga sakayan labi na lisod kayo Oo. sa ako niya, bugat kayo. Yan na or nay bagyo ana. Mm. Manawag ko kay di mo makaya ko prosa. tinuod yun. Tabangay ko kay nakulang pambot. Hmm. Una. Nino to ba no, reflect ni ba yung ni ang dagan sa tampang gobyerno. Dapat mga opisyal ta batagaan ni og kanang panigingnan. Tapos mga opisyal dili na magsininggi ay manang eleksyon. No, katong mga napildi dili mo sig putak-putak katong mga nakadaog. Ang nakadaog di sa mudumot nga pildi. Oo. Usa na lang ta ba no? Karon sa karkaron bay. Lakaw karon sa karkaron. Wala na. Tayo na. Gihi. Ko ba no? O saan siya, kung may sa pilit lang yung ano, dilin sa yung tapol. Nabay tapol nga pilit? Pero ko ano? Naade? Naade pilit nga tapol? Oh, naade. Yang kaning nasa pad gasolina ni. Kami ba? Bana itong itulak ko na ikong skillet red wine. Kita bay ko ana bay gasolina na bay. Kasi magtuo imno na nato. Karon may mga on sa mi aning biko bay. Na gidalit sa kininiya ang mga tagiyaw. Para sa tanan kining kantahan sawan tang tanan
O dadahan mapurma na nindot yung Kana tanaw. isa to siya ya Ya, testingan dik padagan. Huwag na sa. Tuman. Babaw din ang kawayo. Kami na ito. Anak na siya daan. Mahal kay na. Bawag na na. Oh, gina. So mga on sa ta mga bayo, biko. Init subang sa adlaw mudan ako na tong tanan pahimos lan taang higayon kay kitang tanan wala ding mo gamot di mata Ano sa ito bay? Atangan pa ni pagkaugma kay ang Meron po ha. Mo kinay sa sistema na kusumbriha. Mga kilo, ihatag mga katauhan. Oo. Wala pa na kwenta. Di pa na patimbang. Ah. So hatag ko sa mga to. Ibutan ako sa kilo ray ko ha. Aw sa kabugis daw sa mga. Uli kay na ada, ikay mo taga. Mas may ako yung kadawat no. Okay. Sa matungnan ra ko. Kani di siya bay, wa pa ni mo mandili ta kutob sa bayanihan ra. Kuan pa ni siya, nangisda pa ni sila. Siya humulag tubig dagat. Ato pa ning atangan ini kaugma. di matagaan ang panahon na pamohang yoko ayaw kalimot ayaw kalimot pahimos lang taang higayon kay kitang tanan wala di mo gamot di matagaan ang panahon na pamohang yoko ayaw kalimot ayaw kalimot ayaw Ano sari? Oh, ano ba? Bugat kayo magsitag bit-bit ani na. Oh, nag-ano? Kini lang ginom bay ko na baya. Ato ani sariling ate ni. Native wine. Oh, dublaw. Ano, malam ko. Okay. Atur ko sa kuan. Bay, atur ko sa kuan. Kuan igamay. Kuan pa nino sukod doon pa. No dili ni ngon pasagad lang ay sa ni nani mga sukod din ni. Sokdon mo na oh. Isa yan ano. Ikaw. gawas na mo gagawasan niyo Dili sa kadagatan namong namat anang panginabuhing hulga sa katalagman mangina sa kabaybayonan aron makasudan makugang lamig kalit dito sa kalauran bomba ug upang iligal sa kadagatan nga nuway katagbawan ang upang katawhan mura jud og kasagang hunahuna og ang ilang mga pamatasan Modal sa kagagawas sa ibalikas kagalag di malas Istoryang hagit pa sa sundan o kapas sa mga tapahang sobraan kahilas Akban sa sismis, grabe kapaspas Ligin nga katahongan, mauray giapas Wat ka nang inongdan, mauray giapas Bisag ang patong magtilis, mura gitigpas Igsuon ko ang matara mo Presensya nyo Gawin ko Tikas.
Nakabuhi! Layar, oy! Kamanunggo, dagat! Ay, gumaw! Ha? Ito lang ito ba? Nabangga, gari kayo, gibangga. Mo ni ang makina ba nga ibutang dito sa sakayan kung mahuman na nila trabaho ang kining tarik. Yawe. Istingan pa ni bay. Huwag kang galit na. At kung ginapa ng mga bata lang. Bay hapit na mahuman nilang trabaho no. Hapit na makumpleto. Kining maong sakayan. Ay, say. Ganti ko gamay ito, te. Na. Sa pikas mga bay murag humana. Kaya timbangan pa dala sa pikas. Kinanglan nga sakto gid ang pagkabalance ani ang mga sukod ani. Kung dili mo takilid ang sakayan. O, di niya. Tak kami wala ang lumag kasi ginaghasil. Paglalang ka agad! Pagkali mo ba yan ah? So nakita ninyo mga baynong kanang kalkulado o detalyado ang pagkahimo sa mga sakayan kay ang nagtrabaho ni mga eksperto gini sa mga panagat. So sa man ni bay kanang ganina kung nakabantay mo bay taog to diha ganina karon ihunas ng dagat. So ang plano ni Carlon papatakay ba ni ila ba ning ikuan? Kasawa na pala ito, magdagan. So kuan ba ni? Badi! Badi ba? Paganan ba ni udili? Badi ba? Sa lang huwaton ug unsay sunod ani nila nga buhaton.